Okay. Okay, mga Igsoon, welcome sa Spirit Hanunggasa. Niyata karon mga Igsoon sa dapit sa overview diri sa Imelda dapit sa sakop ni sa Matalam, North Cotabato. Diri sa kuan. Overview, Len. Kita dito balik. Dito. Susunod ta maulanan ta ba magdali ta. Lapang kayo dito. Katong overview dito speakers, katong paana. Amo gali, amo nasulod ng kring-kring dito bago pa. Grabe ninduta po dahil sa lugar diri no. Kaya buyagwa. Kasi kring-kring na dire, di kaya? Nagaya. Sino pa yan? Adi layor ni. Sa kung ganahan mo mga Igsoon no, mo suroy aning nakita pwede na mo moto din eh. Picture kita tanan ni. Gapo kayong lugar kayo diri oh. Nana sa pinaka tumoy pa. Uber kayo ang view. Over mo kayo ning view ani. Overview. Overview gid. Galian do asa. Pero ang purpose na mo ani diri mga Igsoon no kay kay gimamat siyangkol sa mga espiritu nga gipabantay sa Dios Ama no. Diri sa kalibutan sa kinayahan. Siya mo gyud makadungog kung mabati niya ang mga espiritu nga naa din. Kung sila buti sulti, kung sila mga kaduol sa mga espiritu nga gipabantay sa amahan din ni. Mo na ilang isulti ko ang call noli no. Ato siyang call. Siyang call noli pa mo na siya Igsoon no mga siya gyud tinuod nga kumbaga espirituhanon gud ba kay iya mang makuan mabati ang mga sa hunahuna sa espiritu. Pero dili niya makita sa mata. Mabati niya kini pinagay siyang kasing-kasing. Kung mga kauban. Kuan kabuk mga Igsoon walo mi kabuk. Bago rin nag Bible service, Bible sharing sa chapel. Pag manang paniod to ni diretso mi din kay nagdali pod mi kay Pasig apsan mi ulan ba kay maragalain pud ang panahon karon takna hapon na karon mga Igsoon mga alas 2:23 na ang takna sa kahapon. Grabe gapo kay view din. Grabe gid ang Diyos Amahan. Ang espiritu magbuhat sa iyang ano sa kalibutan niya haging di tagaan og ipangayan gini ang mga tao ba. Pero kana lang kay pag na abusaran pod ba no ang kinayahan. Mo ni nga mga espiritu nga pabantay din daw nakuan po sila ba nag-uol po sila o baga nasako na pod kay urag gipahimuslan mo gud ang atong kinayahan sa mga tao hakog pod ado na po interes nga makabot nila diri sa kalibutan. Urag kaulan nun kul no ay nakaabot pa ta. Tama pagkabot nato ni Panginoon Taliksik Kadtod. Pero ko ka kuan diri ba kasulod ning diri na agi-agi alam nato ni pero wala jud ko ka sulod ko diri. Gapo man view diri day. Grabe mo brani ko. Grabe ka overview. Bugno kayong hangin diri ng Igsoon. Bugno ang mekanik Imelda gud. Naamnes kinakatok-tok sa bukid. Murag ni curve siya ana ba? Ya, pag agi sa tubig sa kalayo ana maana sa niya nang hagdan na sa lalo. Bali ba? Waon ang magma diri padulong na bulkan. Mo na mo hapit dito aso dito dan. Asa ganitong Direksyon padulong ni sa kwan. Padulong ni Carmen. Ngiko ganing. Ana de bulkan diri ko. Kanadia na po na bulkan dia na. Kulob ang bulkan na diri. Ano yung bulkan natin? Kulob ng bulkan. asa ganitong nagaso ingon news da kulob ni dada. Kulob. Kung Imelda day nga bugnaw. Kumbaga ba ang atong nature ilang igo now pwede natin. Atong nature mo na ang kulob nga bulkan mo na yung istok sa kwan.
mo ni ang dagan sa kuan, ang bunga ang hayang nga bulkan bungaw sa diha. Di ba Ang ba? ulong nga bulkan moagi sa ba, murag na-trick ana di mo ana sa ba ana. Yung mabaw-mabaw di moagi ang kainit ana dito. Kaon tong magman niya dito ibukla sa mantas. Ah. Yang bulkan na silalom na sa kalayo na silalom tungod kay mo evaporate man gikan ang tubig nga nagikan sa dagat. Tuwa dito ang pinapusulan dito pinakadako nga bulkan. Ito, murag radiator ba? Initon tong silalom sa dagat, isa ka diri kay naa may oxygen ng tubig. Nya ang kanang inalis nga gikan sa dagat, mo ice na mo asin naman putong naa dito sa kalayo. Magpabilin siya sa dagat. Kanang dagat no nagkumpos mo nagdagang mga elemento nga ng paratdas yan. Mapatay na siya sa dili mapatay sa tubig. Mo na sa kinayan mo nang gahom sa Ginoo. Imposible kayo mo lang parat ang dagat. Mo din Kaya ang pag ganun agi para. na dito, mainit na siya, murag radiator sa sakyanan, mainit na siya, mupabili ng asin, iya madala sa evaporation sa init kung saka man siya kana it's to man ang kanay hydrogen na oxygen isang Oxygen. oxygen. Nya mo ato sa plate sa mga yuta. Ang ngaw niya na, ang ibabaw bugnaw tapos uban init. Init bugnaw. Pag bugnaw na dito, murag mo snow siya dito sa lalom. So mupilit siya dito sa mga plate sa yuta, mahimo siyang tinugdan. Pero maintain na siya. Mo ni nga tubot-tubot. Oo, mo ni tubot. Kay kung gikan sa ulan, mo na siya ang surface water. Gikan sa babaw. Bawra. Ang trabaho na sa ang pala sa Ginoo tungod sa bigman na sa kalibutan, ang kaning ulan igora na magdismiss. Nga maglimpyo po na siya sa mga toxin sa ibabaw kanang gitawag og kanang greenhouse effect ang maglimpyo na sa ulan. Tama na po na siya sa ibabaw sa gravity. Depende sa gravity asa siya ang mabilong. Kaya dito Andre, mubo ang pressure sa kuan muhalok ang kuandri ang kanang gabon. Muhalok ang gabon, dili na sa isto gabon na siya. Yang gabon na siya naanay daghan mga na dito. Muna mo basa ang mga yuta, mo basa ang mga dahon. Mo na Oo, dito din na siya. sa ibabaw. Nga mahimo na siyang snow dito sa ibabaw, dili gina sa asin kanang mula sa freezer. Diba freezer wala post na imong kan badugay sa pilit mong inanaon sa kamot wala na siya. Wala agi-agian na sa mga kaya na kuan naman na siya sa duha ka gravity. Dili na masakas. Depende kung taas ang pressure. Muna kung naiadlaw, naagin na siya tubig sa ibabaw kay evaporation man, evaporate mo na. Kaya dito man ang tubig katong nadala sa oxygen. Mutala mo sa hydrogen. Na hydrogen, bukat mo na siya. So kung wala na siya nabukatan na siya tungod sa pressure, gravity ba? Muhagbong siya, bulan siya. Naparkaran mababa ang pressure. So biraw sa gravity sa ubos. Tubutangan mo na sa bugnaw para makuha na imong pressure ni. Mara karon din hinain na nagpantay din nga espiritu nga iya sa Dios. Ano kay adto man tas lain lugar sila pud gusto pud silang inyo na mo nga magigimamat pud inyo uban mo. Ay. Ako pirmi ko din ninyo mura po sa kubaga nagsilos ba. Nagsilos anak siya ko may kuno gitadaat tan sa diri. Nga dili ko ninyo makudlo kung unsa gid ang nature. Ang nature gikan gina sa Dios. Muna ako sa kita, mubo lang kayo ta. Sa lang abog lang ta, gikan sa Diyos niya, purag kinsa ta. Nga ako, eksplitahanon ko, gusto kong makikiusa ang espiritu maayog laktan. Gusto ko yung usawan na nga itong lawas mo na nga, yung usawan mong lawas sa espiritu nga gugma sa Diyos, kinahanglan. Tadhan, tanan nga mga may kinabuhi, panangin mga tanong, mga naam na sa kinabuhi. Kaya basta mag-growth ka din, mutubok ka din sa nasa kinabuhi. Pero, kaya dahil itang kinabuhi, itaw man sila. So muna na mga butang na siya nga may life. Nga imo na sa kahalagahan, imo na sa tagahalan na imo na sa tagaag importansya. Kay kung wala ning mga sagbot, wala ni tanan, iya man na sa Dios Amahan, mauman po na ang isa nina niya din sa kalibutan. Tama. Mura po sa tuwa po na po rin mga daotan nga tao. Kaya ayan isa nina po sa kalibutan sa tuwa dito, kung wa po'y daotan nga tao, dili mo po ta mahimo nga ikita na higugma sa mga daotan. Magpili ka, ano nila yun, sa sagbot po na po yung mga sampinit. So katong mga dili maayong sagbot, patyon sa tao, mas daotan pa ang tao. Kaya isa lang yun ang iyahag yun nga ipabuhion, gusto. Pero tungod ang gugma sa Dios, dili isang gustong tang daotan nga patyon, isang daotan ka, dili pagid ka tambalan, pagid ka. Nga asan daotan, ang tao o ang Dios. Tao. Tungod kay ang tao,
naani at kanunay ang pagka mapaytas ug kahakog mo na nga kasagaran mag-away mo mingumog animal mo litsi mo o di kinsay nagbuhat nga litsi ikaw ra pod nga asawa sa imong bana ikaw pod sa bana sa imong asawa o tama kay musuko ka ingon kag animal daotan unya kung magsakit to siya magsampit ta sa Ginoo na unsa kang gugma sa Ginoo bisag ikaw mismo kung nasuko ka sa imong anak ug asawa o ka-anak sa inahan o ginikanan maguna-una man kag dili maayo imo pang tunglohon pero kung mamatay na to siya kung magsakit na siya kung luya po kaghangyo sa Ginoo nya kinsay nagbuhat og sala kinsay nagbuhat og sakit mo na nga tambali ninyo imong kagalingong doktor Tama unya gyud. ang tao nagamit sa Ginoo pero tanawa ang kinaiya nga ako naman ang ipadayag Dilaghan kayo nagamit sa pangalan ni Kristo pero ang kinaiya nagampok ama namo pero wala nagatuman mo ni sa Diyos ato di dili ta pa Diyos nagigkundik lang ko sa espiritu kanang mga espiritu na dito na sila gihayan sampol ako ang nagbantay dinhi na ako'y gihigugma ba nga kanang murag ganahan ko sa kinaiya sa tao ako tagaan siya ug mga yahang mga ginaadman unya na kung isa po din si Arlen nagbantay na po naanap po siya matagaan na po nitong tao kinaanap po siya gikaluyan nga tao dito magkuha na po itong ginaadman yung mo ito magbuhat siya iyagbutan sa kalibutan nasuko ka pagbuhat ining gamot para manambal ka pagbuhat ining gamot para panalipod ning unya tungod sa gugma sa tao o sa garbo sa tao mag-away man to sila pero isa lang ang espiritu nyakin sa ang daotan ang tao ang balilabot na espiritu iya na samahan para karon si Arlen o ikaw do tuwa ka sa kalian nya dire nya ikaw may kinaadman ka so na tos kinat dito tagaan nimo na siya og kinaadman nya ako pon maghatag ko ako ba espirituhanon ko ba ako nagbantay dito tagaan po na kon silang ga kay kuha po ni sa nya karon naa mamoy garbo magilog-ilog mamugyuta so ang gahom ra pud gikan na po sa Ginoo mo nang naguol pod ang mga espiritu nga gitagaan og tsansa sa Dios Tama sila gyud. espiritu na sila gahom naguol pod na sila maluwas pa ka sila dili Puhunayan nya dalaw naman mo dili naman to ni uli Tama gid. Muna kung manang parehatog na inamatay na to akong gitambalan. Gikuha niya gikan sa dagat. Nagpauli gid gikan sa dagat kay ang butal niya gikuha. Nya karon diha magilubong gitago man niya di patay siya karon tuwa siya nasilutan. Mao ko nang sa kuha dinhi. Dinhi. Ay espiritu maayo na sila pero tungod sa naglala. Bara ibara ang Diyos amahan. Ano naman, mupatay siya sa mga tao. Nga kog tungod lang ni Kristo tagaan tag 1,000 ka tuig. Nga karon, unsa ni tabo? Wala ang kalibutan karon matumang mo yung kasulatan laglagon man yan ngaguol pod ang mga espiritu. Kay base kuno dako sila tulubagon sa Dios. Kay iyang gitagaan. Gitagaan pud ni mga tao nga kulang mayo orientation pero ilang ginahik ako. Gipamarang, gipangdaot. Nagalit si Daud Tom. Handok na sila ang daotan. Dili isa lang ang espiritu pero duha ang kabahin. Ikaw magpili. Asa ka? Dito ka sa negative o positive? Dili mo sa mo kung wala positive. Sa to pa, dili mo makita nga nahigugma sa iyong kaaway kung wala ang makig-away. So paglipay mo kung naay naglibag nakig-away. Tama gyud. Kita bro. Positive. Dili po pwede ay positive lang puro. Unsa ang pag-ilani mo? Kay Ang maestra gani, di ba? Ang maestra gani, kasi kabalo na ginasayang i-exam, mangita yung paaging maglisod-lisod ayon kon parang naagi IQ. Sa IQ, unsa may IQ, di ba? Kanang intellectual quotient nga makatubag ka kung sa gyud ang imong ka bright. Na? Tama? Tama gid eh. Intelihente ka ba sa kalibutan niya karon ninyo man Ginoo kung ano-ano ninyong IQ inyong kaalam kahibalo ayaw ninyo gamitan magpalayo ka na kay karon para mo dan ikaw dato ka niya na kay kinaadman na anak dito magdinalo naman po ka di buol ka itong naghatag mo espiritu Oh dai na sa. Magol lagi apon. nga mo na magsigil ka sip-sip sa Ginoo gamit kag amahan namo gyapon mo na barangan bisig unsa kang daotan amahan namo Bantura na. sip-sip ka ba man ay soft-sip si mga galon limang hulda imong sunugoon Namo gyapon. yan ingon mo si Kristo nya karon giingon mo si Kristo ayaw sa amahan ako panikalutan Tingala ko sa una ako panikalutan kay di ko gustong tangdaotan nga patyon mo nang mugamit mo cross hawat diha kay kanisa akong gamiton pa ni sa taong buta gigamit to siya ay kasuko atong tawhana kung ay walang wali nga ako sa bisag tayo na gigamit na siya ron kamo makita nga kung maalamon ka ayaw sunda naman sa Biblia kung adunay nagawali nga naa niya pero bautan sa binhatan ayaw sunda di yung kinaiya
So ayaw siya pugsa. Kaya bisip unsa magsulti kas balaan kasulatan mga miid gina siya. Wala sa Biblia. Nya daghan mo nagwaling wala sa Biblia. Nya naingon pa sa bantayan ninyo ang nagamit nako kung wala gani nagasubay sa balaang kasulatan mga minit nga magtutudlo. Pulpito nagbuhat-buhat og laing balaod. Muna karon ang espiritu na adi nagtapak sila diri. Nya naminaw ninyo. Mga nga busa ka mo mga piniyalan, dili piniyalan sa gahom sa kalibutan. Piniyalan aron pagpangita sa mga taong maalamon. Kunya ang mga maalamon muduol ninyo, mutimbaya. Kanang mga taong dili maalamon mamalik, dili na mutuon ninyo. Bisag daig na ayad. Aduna gitay kamatayon. Aduna Dios. Muna kahapon naglakaw ko gipakita nako. Mudahonog yung kalibutan, mudahonog jud. Nga sila nagawali sila nagpatas anay. Mudahonog asa ka padulong. Nangalong sige man taglalis ang mga relihiyon na mag-isa ra man ta anak. Tama Ang gid. relihiyon dili makaluwas. Ang ato ang pag-surrender, paghatag sa Ginoo, dili pagtuo, atong naandang na pagtuo. Oh, tuo kita sa Ginoo nga madok siya gyud ang tagis kalibutan pero nagpabilin man ta sa natong naandang nga pagtulungan. Ang atong pagtuo ang simbahan makaluwas to relihiyon dili tanawa ang Yung sa na si Father Darwin na pasadain na. grabe mo Di- yun siya mo. Mo na nang akong Isang gingon. yaw? Hindi mo na akong gingon ninyo. Nagigamit po sila sa Dios aron makita ang tao kinsa ang hapit ninyo. Tama gid. Yan man yan. Hindi na ako nakatulong na. O basi dede. Uy, basi Ginoon, basi sa dako sa sala niya magsakit sa pila pa kay gayon, niya mo balik sa dako mo sa bandi gihatag ninyo. Dili bandi sa tawanon, kay gibay-biyay mo. Gibay-biyay mo gid napataas man sa sintain ninyo kay kung kamo po magpataas kamo po maigo nga nagpataas po mo niyo. Dako man sa papel sa kalibutan kay ngano iya man kalibutan ngano man naaman siya katungod sa kalibutan gipirmahan dimo sang pare niya kay sige kinsa si Kristo dili man ko pare. Dili ko binuhat sa pinili sa tao, pinili sa Diyos. Mo na mo repliko sama sa dito. Tama gid. Mo to na adto ta dito sa langit sa kiyamba. Nga gusto po sa espiritu nga dili ko magsudar maminaw po sila ninyo. Ang salamat ninyo amo na adin ni mga espiritu kasabot. Nakasabot ni sila akong dinatudloan ni sila. Kusa ay mong tao kay mo kabalaka ko adto na yung mga tao na inyong natagaan na natuloy mo pag-ayo. Ang Diyos sa mga pumanak. Yung mga among paningkamutan karon na makuha na mo sa ilang. Kung muli o napod ni sila. O, ang problema kung magpataas na pod ni sila ako na puiloy. Ang mga espiritu nga na karon diri mga maayo. Walay dautan nga espiritu ang tao mo'y dautan. Si Papa Jesus bara ibara mo patay man gani siya. No, mo ani ako dili kalinaw kundi espada. Ikaw lagi ba imong anak di ka mo patay di ba dautan ko kay ka. Kaya una sa tao dautan dili para ibara siya. Si Kristo raman gabulungan raman tadi sa gustong taon sulod sa 1,000 ka tuig amahan ay sa digpatya ay sa digpaa paabutan 1,000 ka tuig 1 ka gatos 1 ka tuig na yung unsay buhaton sa amahan siya man nagkaroon ng alpag omega mabalik man siya within 2,000 years ipadala niya ang espiritu ng tatabang karon gamay lang akong katungod mo hapit lang akong ikatulog ka tuig pagbuhan ni hapit na ngunit ano mga tao naglima ka ba sagain niyo na siya gihatag na ako na sa Ginoo kaniya kung dili mo balik na ako ano ko nahimo dako naman po sa bandi ako na ko pasalamat na nila ka na nagbato na ako nagpatay sa kung puno ko pasalamat kay mo na noon nagbato na nila Tama. wala po na sila wala po yung tipo na to dito wala po yung naglibak ninyo na amay bandi wala nagingon kaninyo nga buang mo na may kabulahanan di may wala may katungod nga mukanta sa hagit sa ebanghelyo Wala. hagit Di sa man ma-shoot. bulahan ang gidaog-daog nya karon mo balik mo sila magdaog mo nila di ka sila na pahinay na bulahan Mga jud. Nabali ba na kambyo? Saday sila saday sila Kita ga. Umao gitama na sila kanang manguros tama gid kay gipatay ang pulong so tama na sila tama pero kita dili na tama nang kay buhi na to si Kristo gusto mo patyo na to si Kristo sila nag-sign magi sila nga patyo nila kanang kanta naman na mo labakira man nagamit man naglingkod man silang kuranan pero so tama na ina Umon. ipatyo nila si Kristo mo nang mo repliko sa masubito on magwali kan ko sa binasa ganiya ana sila dili na musuko sila sa ko yes musuko sila pero ang Diyos man ang tagihan ako ang magkatabang dyan, 40 o sa kataong tinawagihimong pauban yan. Muna, kung naimong suko na ko, wala ko nagsuko kung sila, kung sa may tabo nila, ako pa yung naman. Sila, ano sila kumahan? Isa. Isa, kagasto pa din anak, magbuon po din.
Siya man ang tag-iyan ako. Munang ay nakig-away na ko, naglaban na ko. Wala ko nabuod para sa akong kaugalingon. Subot magkaikukuhaon sa Ginoo. Wa ko nag-ingon sa magsakit ko ako nag-uol. Nag-uol ko nila ba sa silot. Sila hinon akong gikaluyan. Kamo akong mga tinunan. Ano yung tinunan? Hindi nga maalam na po. Nadili mo sige amin. Iya tapos magtintal na po. Yan, nakakaroon na rin ang espiritu nagpasalamat niya. Ako nang isulti. Yan. Magpasalamat po ta. Maghay po tabang. Pero sila magudwa mo tayo sila katungod sa ko. Kaya ang katungod nga gihatag sa kuha. Siya man ang nagpili ng kung tawanon na nagbalik ko. Kaya sila di man makita sa tao. Kung makita sa tao, ng hadlock bang tao. Hadlock yun. Ay lang katungod lang. Katungod na diin gihangyo. Diyan na kining ako. Diyan manambal sila. Pero ako man katungod sa nagwali. Tawanon man ko magwali. Katong manambal tambal lang ito sa kalibutan. Panalipod. Kanang mga panalipod. Iyan na sa Diyos. Iyan na. Pero kalibutan man na. Okay? Okay. Wala diri sa ilan Tama gid. Nadiri ang kulob nga pag na po diri ang kinabuhi sa atong nityo. Kay kung wala pud ning mga langob lang mga plates na dito wala tay tinubdan. Kung patay ni kung langob ni siya nga wala gi close gid tanan nga ambak sa ilalom nga gawas dito sa kalayan gawas dito wala tay tubig dito. So inana ang pagmahal sa Ginoo na. Nya karon magsige patagmahal sa Ginoo all day. Nga mga tao, sige gamit sa Ginoo, yan nagmahal sila sa Diyos. Kung namahal sa Diyos, mutungan.